Ang daang kasabutan, Genesis 34. Usa ka adlaw ni Ana, si Dina ang anak nga babaye ni Jacob ug ni Leah, namisita sa mga babaye sa maong dapit. Si Sikem nga anak ni Hamor, ang hibihanon ug pangulo sa maong dapit, nakakita kang Dina ug gipugos niya kini pagdala ug gilugos. Apan nakagusto siya kang Dina ug nahigugma kaniya busa. Gialam-alaman niya si Dina. Busa giingnan ni Sikem ang iyang amahan. Ipamalayi ako aron maasawa ko siya. Nakabalita si Jacob nga gilugos ang iyang anak apan kay ang iyang mga lalaking anak didto pa man sa kaumahan uban sa iyang mga kahayupan. Wala siya gihimo o gihulat niya nga mahiuli sila. Ang amahan ni Sikem nga si Hamor miadto kang Jacob aron pagpamalayi ug nahiatul kini sa paghiuli sa mga anak ni Jacob. Sa pagkanuog nila sa nahitabo, misilaob ang ilang kasuko ngadto kang Sikem tungod sa iyang pagpakaulaw sa katawhan sa Israel. Miingon si Hamor kanila, ang akong anak nga si Sikem nahigugma sa imong anak busa hangyoon ko ikaw nga ipaasawa siya ni Sikem. Mahiusa kita pinaagi sa kaminyoon. Ipaasawa namo sa among mga ulitaw ang inyong mga dalaga ug ang inyong mga ulitaw mahimo usab nga mga sawa sa among mga dalaga. Ug makahimo kamo sa pagpuyo dinhi sa among dapit tipon kanamo. Makapuyo kamo bisan asa, matigayon ug makapag nag-iya mga kabtangan. Unya miingon sa Sikem kang Jacob ug sa mga lalaking igsuon ni Dina, tuguti ako sa pagpangasawa kang Dina ug ihatag ko bisan unsay pangayoon ninyo. Isulti lamang kung pila ang bugay ug mga gasa nga gusto ninyo ug ihatag ko kaninyo basta maasawa ko lang si Dina. Ang mga lalaking anak ni Jacob malimbungon nga mitubag kang Sikem ug sa iyang amahan nga si Hamor. Kay gilugos man ni Sikem si Dina, miingon sila, dili kami makatugot nga ang among among igsuon maminyo sa dili tinuli kay makauulaw kanamo. Musugot lamang kami kung magpatuli ang tanan ninyong lalaki sama kanamo. Kunya, makapangasawa na kamo sa among mga dalaga ug kami usab makapangasawa na sa inyong mga dalaga. Ug mopuyo kami tipon kaninyo ug maghiusa na kita. Apan kung dili kamo magpatuli, mamahawa kami ug dad-on namo si Dina. Nakauyon si Hamor ug si Sikem niini, busa wala maglangan si Sikem sa pagpatuli kay nahigugma man siya kang Dina. Si Sikem mao ang labing tinamod nga sakop sa iyang pamilya. Miadto si Hamor ug ang iyang anak nga si Sikem sa dapit tigumanan nga didto sa ganghaan sa lungsod ug giingnan nila ang ilang katalig lungsod. Galaon kining mga tawhana busa tugutan ta sila sa pagpuyo dinhi sa atong dapit nga walay manghilabot kanila. Total dako man kining atong yuta. Mga sawa kita sa ilang mga dalaga ug ato usab nga ipaasawa kanila ang atong mga dalaga. Apan kining mga tawhana muuyon lamang nga mopuyo tipon kanato ug makihiusa kanato kung kitang tanan nga mga lalaki magpatuli sama kanila. Sa ingon niini, maato na ang ilang mga kayupan, mga kabtangan ug mga binuhi. Busa muuyon kita nga sila motipon kanato. Ang tanang molupyo nga nagtigom didto sa ganghaan sa manglungsod miuyon og nagpatuli ang tanan nilang mga lalaki.
Sa ikatulo nga adlaw, samtang ang tanang lalaki nag-antos pa sa kasakit, ilang tuli. Duha sa mga anak ni Jacob, si Simeon o si Levi, nga mga igsuon ni Dina, mikuha sa ilang mga espada. Misikreto sila pag-adto sa lungsod o gipamatay nila ang tanang lalaki. Gipatay nila si Hamor ug ang iyang anak nga si Sikem, ug gikuha nila si Dina sa balay ni Sikem ug nanglakaw sila. Ang uban usab nga mga anak ni Jacob miadto sa lungsod ug gitiwasan ang mga samdan ug gikuha nila ang tanang butang nga may bili tungod kay gipanamastamasan man ang ilang igsuon. Gidala usab nila ang mga karnero, mga baka, mga asno ug uban pang kabtangan nga didto sa maong lungsod ug sa mga kaumahan. Gidala nila ang tanang bahandi ug ang tanan nga didto sa kabalayan ug gipahimag nila ang tanang babaye, lakip ang mga kabataan. Miingon si Jacob kang Simeon ug kang Levi, gihatagan gayud ninyo ako og kasamok. Karon gidumtan na ako sa mga Kanaanhon ug sa mga Persihanon ug sa tanang mulupyo nining dapita. Diyutay ra ang akong mga tao. Kung maghiusa sila o sulungon nila ako, mahurot ug kamatay ang tibuok kong pamilya, lakip ako. Apan mitubag sila, dili kami makatugot nga ang among igsuon ipakasama lamang sa usa ka daotang babaye.